Wala man sila ron diha, kung dito sa kuan sa mahimong magbayad tong usa nako ka apo. Seryoso sa eskwelahan, kay nag-eskwela man, kuha man og kuan kaning sa to iyang kuha way. Computer science siguro. Akong gibutang diri na yo sa bag o asa na ni sa kuan. Ah, Ani ako nang ihatag sa imo ha. Unsa man na? Ah, Unsa man ni? Ah, kuan ni siya nay kanang kani gatas. Salamat kayo dun ha. Salamat ko kaayo. Nakahuna-una pa mo sa ako. Ah, ano siya nay gihatag ni kuan. Unsa man ni gatas? Oh. Ah, kani na may gatas diri nay Yakult. Salamat. Oh, nga na ako sa kani kay dalam prutas, yung mga prutas. Unsa man ni nga prutas? Nay saging dia, nay orange, nay. Salamat ha. Dakan di kag daoy. Di eh, gamay ra man na. May maulbog at di ani. Ay, okay ra guna. Salamat dun sa akong kaayo oy nakahuna-una ka sa ako. Si tarpo na. Sige ko ka ako. Yo, wa may taon ng bisita sa ako oy. Kinsa ang taon? Oh, bisita ang taon sa ako oy. Uy, ako na. Wala man ako din eh. Ako sara, wala. Makoy kauban. Wala mga na akong pagkaon. Kasi ang dami ang nailina, si Nene. May nag-atima sa ako kung naghatag ko. Ug 1,000 every abot sa ako pensyon, ug abot sa ako senior citizen. 1,000 na ako ihatag. Unya, karon kay mahal man paliton. Sige nay, ma di kay ko magdugay kay napasa ko'y lakaw, daghang ko lakaw. Ha? Napa ko'y mga lakaw karon. Kay ko magdugay. Hindi mo makalakaw siya doon. Ako na ko'y daghang lakaw. Sa atong una, maka, Oo. ko, Tama bitaw, nag-uban bitaw ta sa una. Oo. Kalakaw ko, unya, sa panini naman ko ka. Kita, magsungkod ko. Kinahanglan ay mag-aga kay basig na ilungag, mahulog, mabuhasot ko. Ang tig-aga kay taon ako ni Adto. Kaning iyang bana aning nagkatiman ako karon si Julius kaning tiga Mindanao man ang iyang bana kina siya tiga diin ba siyang ila oy. Oo, sud. Pila na edad nimo ron ay? Ha? Pila edad nga nimo? Karon Oo. 93 doon. 93 na ka? Oo. Buwang na mo. Oo. Sabi nimo ako may lagkabot ko ikada ang pangidaron. 93 na biya ka? Pila imo edad ron? 30 na kita taon. Wala ka dyan taon kumaminyo. Ay nga naman. Wala ka yun sa maminyo po. Kapabot lang sa taon sa yatag Ginoo. Ay nga naman. Kaganahan. Ay, abot ka taon sa may ihatag ang Ginoo. Ah, maayo. Buwasan, maayo lang yapon. Nibisita ko nimo dire kay kumusta na ko nimo. Naitaw. Agampo ko nimo. Before ko mulakaw. Ako.